uh, 62, 62 tanan na nag-surrender sugod atong Enero hasta atong Disyembre. Kaya General Nox sa kining atong mga 60 kapin nga ni surrender. Unsa kasagaran ang hinungdan ini nganong mi surrender sila sa ato ang sabakan sa gobyerno? Ang kasagaran gyud ani nga rason nga nung ninurrender ni sila, pamilya, layo na sila sa pamilya nila, gutom sa ibabaw niya, na kuan lang gid ni sila ba, nalaylo lang gid ni sila, kaya ang ilahang indoctrination dito sa ibabaw good kay dili gid sila pasurrenderon kay pamatyon kuno sila, pero lately nakahibalo sila nga maayo ra day ang pag-atiman sa gobyerno mo nga nagsunod-sunod ni sila panurrender, mao ni nga niabot kini og 60 ka kabuok kapin kay. Okay, grab ko nga mula gina ilang mga tinuohan pod dra kay para usab nga mahadlok usab mo surrender ang ato ang mga pipila ka mga kaning rebuilding nga ana pa karon sa bukid. O karon dyan unsa ang papel sa atong militar o lokal nga pagagamhanan sa pag-awag sa mga kanhing mga sa mga rebuilding nga ana pa karon sa kabukiran nga mo surrender diri balik sa sabakan sa gobyerno? Sa pagkakaroon wala man gihapon na magbago ang ato ang ginadusgo. Gani gitapanguluhan kini sa ato ang provincial government nga adawaton kining tanan nga mga kaigsuonan nato nga naa sa bukid nga nagsuri-suri pa nga nagrebelde. Ginauhag ginato na sila gani kung makadungog ang ilahang mga pamilya nga naay daghang programa ang gobyerno nga ikahatag sa ilaha para manginabuhi sila og insakto nga dili na sila magrebelde dito sa ibabaw. Hisgutanan po sab nga programa general no unsay mga programa usab sa gobyerno nga ilahang madawatan nga sa mga misurrender human kani sila mo surrender, unsay mga programa sa gobyerno dili lang diri sa tong lokal nga pagagamanan, apil na usab sa national government nato, general? Ang sa national government naman tay kuan naman na sila mga livelihood nga ginahatag pag mo surrender sila, pero ang pinaka-importante gid mo sa national level ang kining amnesty program. Kining amnesty good kinahanglan gid nila nga ma-take advantage ni siya kay aron makapanginabuhi sila malinawon diri sa kauban sa mga pumuluyo diri sa atong mga komunidad, kay ang ilahang mga kaso nga may mga kaangtanan dito sa pagrebuilde mapasaylo ni tanan sa atong gobyerno niya, dili na sila magkabalaka nga dakpon sila pila ka adlaw. So naagid sila malinawon nga panghuna-huna nga manginabuhi diri sa kauban sa atong mga kaigsuonan dinhi sa ubos. Okay, general no. Sa kini po kabahin po ani mga may surrender, general, giunsa usab nato ninyo pagsiguro nga matinud-anon ang ilang pag-surrender o kay matod pa nga pipila kay may tuod lagi sa mga programa pod nga gakadawatan nila nga murag ilan ang ginahimo nga negosyo ba nga paghuman nila og dawat mo balik lagi hapon sila sa ilang kaning kalihukan. Giunsa pagsiguro sa ato ang mga kasundaluhan nga matinud-anon og tinud-anay ang ilang pag-surrender? Anaman tay mga listahan sa mga rebuilde gyud nga ato ang ginauhag nga mosulod mo munaog diri sa ubos para mo manginabuhig sakto. Kompleto kita sa record na anay mga prior investigation nga ginahimo nya ato yung siguraduhon nga sila magkontinud-anon dala nila ilahang mga armas kay aron wala na sila magamit didto later on. Unya ginahatag yun na ang ilahang livelihood gani na pa na sila ginatawag na ato og deradicalization phase nga at gipanguluhan po na sa ato ang PLGU ang ilang mga programa nga sila mahibalik gayud sa sabakan diri sa ato ang normal nga panggobyerno. General no, ana bay mga kababayenan ug mga kabatan-unan nga apil nga misurrender sa milabayng tuig 2025? Dili lang nato makuha ng data no, pero actually kasagaran gud karon sa mga nahibilin dito sa ibabaw kay mga magtiayon na ay babae lalaki gina sila. So halos 50% anak mga babae. Ang ilang mga anak ng mga batanon mo na siguro yung mga kasagaran ng mga lalaki man ng mga batanon pa nga wala pa mga minyo. More na yung mga nahibilin dito nga nag-surrender
kung ato ang ikuan mas majority siguro ang mga lalaki pero daghan gihapon ang mga babae kay kasagaran ni sa ilaha mga magtiayon ni sila. No, unsa sa usab ang epekto sa padayon nga pag-surrender sa ato ang mga kanhing rebelde diri sa atong sabakan sa hilabinas ilang mga kauban nga anaa pa dira karon sa kabukiran. Siguro ang nakuan diri sa epekto ana nakita po silang mga kaubanan base sa mga bagong nag-surrender nianing tuiga lang ingon sila nga dugay na nilang naghunahon na gani nga mosunod silang mga kauban last year pa nga nanurrender gani nahadlok lang sila kay dili na gyud sila tugutan gani nga makabisita sa ilang mga pamilya kay basin ug maagni sila mo na nga ato ginang paningkamutan nga makaabot dito sa ilaha ang ato ang mga panawagan nga ginadawat gina sila dayon sa gobyerno tagaan na sila saktong panginabuhi. No, may tungod ana ba pud day data nga pila lang ka rebelde ang nagpabilin dira sa atong kabukiran diri sa atong lalawigan sa Bukidnon? Diri sa Bukidnon ang nahibilin diri na mga armado nga na sa ibabaw karon wala na sila kaabot og 20. Dala na sa ilahang pinaka-leader. Dutay na sila gani niaging bulan lang. Aning Enero lang. May lihito nag-surrender nga 7 ka buok nga nagpasalamat gid sila nga nakaabot sila sa sabakan sa mga kasundaluhan nga walay nahitabo sa ilaha kay nahadlok gid sila. Di na gid sila pagwaon sa ilahang mga kaubanan dito sa ibabaw.